Ako si Edgar, ginaingon. Gitun-an ako nga kalimtan ka, human mo ako gipasakitan. Apan wa ko'y nahimo kay ikaw gihapon ang niya sa akong dugan ug maoy gipaninggit sa akong kasing-kasing. Morning nahitabo sa akong kinabuhi nga dili na ko mahimong may kalimtan. Usa? Wa manubag ang lalaki sa gisabak ni Laika? Oo na sultis inahani, Laika. Dihang nakita mi dito sa merkado. Agoy! Dihang namabdo siya sa iyang uyab. Misibat ang iyang uyab, oy. Ayun, ikita na. Pamutahay na katibutang. Pagkasalbay sa tong iyang uyab. Sabahis mo lang. Swerte gani siya kay siya ang gisugot ni Laika. Iya karon nga nagsabak na si Laika. Iya ang gisibatan. No na. Baan gito siya ba? Gigabaan sa nasi Laika ni mo kay gigabaan na ni mo kay tinuod kang naigugma niya, na? Naigugma ka niya. Niya siya, wagin siya maluin ni mo. Dito noon siya sugod itong lalaki nga, igo na siyang gitilawan. Ug matod pa sa inahan ni Laika, no? Nagsige na lang kuno kinigilak in taos Laika. Uga, ginibuagi o pagbantay kay basi kuno kunahon ni Hiko. Kaluoy sa nila ikaw eh. O lagi. Kaluoy sa babae nga kung gimahal o gigugma. May pagmamatay na lang ko, ma. Puslan man nag-iingon ini ko ni Mario. Laika, dili pa kini ang katapusan sa imong kalibutan. Ito na pala ang lalaki nga mao'y matuod nga magmahal nimo. Ug andam nga mga mahan anang imong gisabat. O kinsa, ma? Kinsa ang bugo nga lalaki nga mga mahal sa bata nga dili iyang anak? Kinsa man, be? Aliyot lang ha. Manawag sa ko. Edgar, dong, gawas dia si imong gisaliptan nga kurtina, dong. Gawas diha, duol diri namo ni Laika. Niya si Edgar. Nihan ako day, Laika. Nya, unsa man? Edgar. Ako day. Oh. Ako day, Laika, ang mga mahan sa imong gisabak. O andam ko nga magpakasal nimo tungod kay wa matarog ang gugma ko nimo. Bisan pog nagsabak ka na sa laing lalaki. Edgar. Asawa na gid ka. Ako ganda. Salamat sa imong gugmatong, Edgar, ha. Kaya bisa pagtas na ko sa laing lalaki. Imo siya kong gipakaslan. Ka na tungod kay mahal kay tika. Dali, bi. Plaster ang tarong tayo. Ako rin bahala. Aron di mapiit ng bata sa mutiyang. Oo, dong. Dano, nagaplastan ako. Sige, nagpaabot ko. I love you, Laika. I love you. Laika. Alam mo, Laika. Edgar. Labgir kay ni mo Laika, no? Kay ikaw may pirmi nga mukugos o mapatutos bata nga dili mo anak. Mahal ako siya pa. Ug ang bata, ako yung mamatan unya niya sa tumang pagpangga isip yung amahan. Paningkamot oy nga makaanak ikod imo. Aron doon na sa kay anak nga ng imo asawa. Ako bito siya gipaspasan pa. Kada gabi, pirahan gina ko pirmi. Nakabati na ba kong tabi-tabi, no? Nga ang kanin niyang uyab nga mo'y amahan sa bata. Nabalik na ba sa atong dapit? Na, basin ko wa ang imong asawa din
Ana tingaling. Tuan is kanin niya uyab makikita. Uy, usa. Uy, dili. Di ko masugot nga makikita sa kaninyang uyab pa. Dili ko masugot. Ako po si... Akin ako papaypaybaolan nimo nga ni ana ang maong lalaki. Busa, kung wa din ni sa inyo ang asawa mo, panidi taon na uy. Na, basi nagmata ka buntag. Oh, pa. Mario, mahimo pa. Ay kung sa muka na, may banan ako. Lagi kay ba mo may bana. Sayon ko nga ako yapay gimahal mo. Sabihin ba na mo? Taman ta. Dili ko musugot. Nakat-on ako sa pagmahal sa kumpana. Ako ang imong higugma o dili siya, di ba? Ha? Ayaw lagi, Mario. Minyo na ko. Ayaw pa. Hindi mo. Uy, ko pa. Mario. Tinuod kayo magbalik mong gawa, ha? Uy. Agay! Sakitan ko ni mo lang siya daw. Ano ba ka? Edgar. Tukman ako di ba? Ano gipasakitan ko ni mo? Amok pa man siya nimo, anak ka naman. Si Edgar mawa na mo pa uli sa amo. Nibalik siya sa ila. Kung di na siya makikatubag na ako. Nabagi ko, ma. Mahal ako nga kumbana. Nabagi ko nga magkabalik, me. Please, ma. Di na ko makibalik niya pa. Di na ko muli sa amo. Ikaw din milaya sa inyo. Siya ang nagpudhi sa inyong kaminyoon. Busa, siya ang palayasa. Ayaw ka. Di na ko ganahan makikita niya. Usa bahala sa iyang dadon dito ang kaninyang uyab. Mas mahal niya ang maong lalaki kay mao gini ang amahan sa iyang anak. Edgar, Ay, Dong, balik sa ato, Dong. si Laika eh. Please, Na, balik, Dong. naas gawas. Nagila kung nitawagin mo. Ay, lakaw ka to ah. Edgar. Tinawagan ito. Edgar, Kung dili ka na makibalik niya ha. Pagbuwag mo. Pagbuwag mo. Sakit kini mo gibuhat ako, tay. Mahal ta manunta ka. Dong, tuhuin taon ko. Huwag magkabalik. Siya kanunay ang mag-atag na ko sa dan. Ug katong naaptan minimo, siya ang mipugos ug ako sugahog na ko. Wataw may magkabalik. Nagsultan tinuod ang ako anak, Dong Edgar. Nagsulti sa tinuod si Laika. Wala siya gusto sa maong lalaki. Ikaw nang iyang gimahal ug higugma. Tuhi ko, kay nasayod ko sa tanan kay inahan ko ni Laika. Sige. Magbalik ta. Bubalik ko sa ato. Huwag katong Mario. Magsamok-samok maganito ni mo. Ipadakop ka sa pulis. Musugot mga kung ipapatay siya. Hayop siya. Wala ko'y gusto niya, Edgar. Minyo na ko. Ug mahal ta ka nga akong bana. Mahal ta ka, Edgar. Nakigbalik ko sa kong asawa. Kay mahal ko kay siya. O napasalamat sa ko nga tinuod gide. Nawa na sila nagbalik. Kaysa diyang nagsamok pa si Mario, iya kinigipatakop sa pulis. Mahal gide ko sa kong asawa. Bago ito makasama ang kaagi ni Edgar, dining tulumanon. What's the style? Mahal gyud ay sa asawa ay style. Kini mo sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.